Dunay hinapos nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae. Adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Hesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungogon walay magwawali. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reforma. Isgutan ang mga tagna nga nasulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reforma. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reforma. Ang tingog sa reforma. Ug karon aniya ang inyong alagad. Mayong gabi alang sa atong mga higalag, mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kininyong alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban usab diha kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon aron usab sa paghisgot mga higala sa mga pulong sa Dios na may kalabtanan sa ato ang kaluwasan. O kini mo sa ka-importanteng butang o sa ka-importante nga mga pulong, mga kahigalan o mga kaigsunan nga angay usab nato nga pamalandungan o angay usab nato nga tutukan aron usab nga kita mahimong masayod manda mga tong kaugalingon sa pagabuton niya sa adlaw nga sa diin ang Dios mo padayag sa iyang mo padayag sa iyang himaya no dias ka wanangan o kita mahimong andam sa pagsugat kaniya o mahimo nga dili kita matingala mga kaigsunan inig abot unya niya nang panahon na no sa mga higala natong mga kaigsunan diya maayong gabi o happy Sabbath kaninyong tanan sa atong mga kaigalan ng mga kaigsunan nga mga Adventista no sa tanan natong mga kaigsunan nga Adventista, happy Sabbath kaninyong tanan. Og sa mga higalan natong mga kaigsunan tanan nga mga nagbantay sa adlaw nga ikapito o kining Sabado mga kaigalaan, happy Sabbath no sa tanan nato nga mga kaigsunan. Sa pagsalop ganiha sa adlaw nga Biyernes mga kaigsunan diya magsugod ang pagsaulog usab sa ikapitong adlaw sa semana mga kaigsunan sumala sab sa Biblia na. So kana siya mo nga ang inyohang nga igsuon labi na sa matag adlaw nga Biyernes magkaigsunan tuig gabi naman. So moingon na ta nga happy Sabbath mga kaigalaan o tungod og tungod ni anak nga hinungdan mga kaigalaan o mga kaigsunan. May gabi usbon ko happy Sabbath sa tanan nato nga mga kaigsunan. Unya ato nga pasalamatan ng Dios no sa tanan nga iyang kaayo nga hika nato og medyo taod-taod mga kaigsunan no nga wa sabta magkauban din his kangina no medyo murag nasa tulo ka mga programa mga kaigsunan inyohang igsoon sa kanginan wala usab makig-uban kaninyo no ang may ang inyong kauban usab dinhi atong miaging nga mga semana mga kaigsunan or miaging nga mga adlaw wala lines Brother Richard sinadhan no og inyong igsuon wa usab ninyo ikauban tungod kay dito ta dapita mga kaigsunan sa Mindanao no umiuli ta mga kaigsunan sa ato ang lugar no dito sa Sarangani mga kaigsunan na so gani na Lahos no, Davao no mo na mga kaigsunan na medyo layo-layo sab ang nabtan no
Muna nga wa gyud ta no makahimo sa pag program dinhi o ang naga-program sab dinhi last time mga kaigsunan walay lain si Brother Richard Sinod no ato sab nga presidente sab dinhi sa mission mga kaigsunan sa Central Eastern Visayas mga kaigsunan bunato salamatan nato ang Dios tungod kay ang protection niya sa kanunay anaas matagusa o bisan sa inyong alagad na nahimong tagamtama nato ang protection mga kaigsunan tungod sa atong pagbiyahe kanunay siya nga nagauban o nagaiway sa nansari sa katalagman mga kaigsunan. Og salamat usab sa tag-iyan ining maong istasyon walay lain sab si Doc Remilito Oy kauban sab sa iyang tibuok nga panimalay. Salamat usab no sa nagaduman usab nining mga istasyon pinangunahan sab sa ato nga station manager si Sir John Lee King og sa ato nga kauban speakers lawak nining mga tungora walay lain si Sir Louie Nakwa no og mingon man usab sa kang Sir Romelo Nobinario mayong gabi kanimo sir og happy Sabat. Salamat usab nining kahigayunan inyong alagad usab sa kanginan mong kaigsunan nakahimo sa pag-program dinhi nining mao nga istasyon. Unya sa ato nga mga higalag mga kaigsunan nga gustong mopaabot sa inyo nga mga pangutana sa ato nga mga kaigsunan diha no nga nausab sa ilahang matag usa ka panimalay naga-view sab sa ato ang Facebook live mga kaigsunan og ingon man usab nagapaminaw sa ilahang matag radyo. Mayong gabi kaninyo og kamo kung kamo adunay mga pangutana mga kaigsunan adunay mga gusto sab nga ipaabot nga ni kanato ang mga pangutana mga kaigsunan may kalabtanon sab sa ato ang mensahe dinhi sa kanginan o di ba ka sa mga pangutana ninyo mga kaigsunan sa ato ang doktrina sa Seventh-day Adventist Reform Movement na ipaabot lang ninyo mga kaigsunan sa ato ang numero nga ginagamit usab dinhi sa ato ang program na mo ni atong numero mga kaigsunan 0976 555 1008. Usbo na ako no sa mga higalag mga kaigsunan nato nga gustong mo paabot sa ilahag mga pangutana i-text lang ang numero 0976 555 1008. Mo na to ang numero dinhi sa ato nga programa ang tingog sa reformasyon. O di ba kaha sa ato nga mga higala comment lang no sa inyo sab nga kanini ang pangutana mga kaigsunan dinhi sa ato nga Facebook live dinhi sa XFM Cebu 88.3 mga kaigsunan no search lang ninyo ang Facebook page mga kaigsunan no sa inyo nga Facebook i-search lang XFM Cebu 88.3. So diya inyong magkaplagan mga kaigsunan ng ato usab nga Facebook live unya kay di man na dumalayon no ang ato nga Facebook live mga kaigsunan. So kung kamo adunay mga concerns after dinhi sa ato nga program pwede mi ninyo nga message mga kaigsunan or i-DM ang atong Facebook page usab sa Seventh-day Adventist Reform Movement Central Philippine Union Conference. I-search lang ninyo ang /SDARMCPUC. Nya i-message ta mga kaigsunan aron sa matagaan og pagtagad ang inyo nga mga pangutana. O kamo dunay pangutana usab mahitungod sa gidala no nga mga kinini ang mga doktrina usab nga gidala sa Seventh-day Adventist Reform Movement gimensahe usab dinhi sa kanginan gusto ninyo magpaklaro niini gusto ninyo og kalinaw or kanana ang tawag ani kanana ang gusto ninyo nga masaysayan pagayod og dugang no sa ato ang aside sa atong mga naisgutan dinhi na live message lang ato ang Facebook page mga kaigalaan. O di ba kaha sa atong mga kaigsunan nga naalas dool bisita lang sa ato usab nga kanini ang opisina o simbahan mga kaigsunan dinha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, siyudad sa Talisay. Now sa dili pa ta mo padayon sa unahan, magampo na kita mga kaigsunan alang sa giyas balang espiritu. Amahan na mo nga na kitasan sa mga langit ani nasab ang imong alagad dining dapis kagabion
Nagapasalamat diya kanimo nini nga kahigayonan nimong gihatag nga sa diin niano sab magpahat ngadto sa katawhan sa mga pulong nga mahimo sab kini nga inspirasyon nila labi na sa pagpangalagad nga mahimong labing dolya kanimo. Panalangin nila mang ang matag katawhan o ikaw magapagkamaayo ngadto kanila labi na sa ilaha nga mga panginabuyan o ikaw sab mga tabang nga kini dili mahimong babag sa pagpangalagad diya kanimo. Ingon man sabi ka magapanalangin sa mga katawhan nga nagapahat usab sa mensahe sa nagkalain nga dapit sa imong mga mensahero o ikaw sab magkapakamayo sa tanan nga mga interesado sa pagpangalagad aron sab nga sila mopadayon sa pagsusis kamatuoran o pagtuon usab nini. Ikaw lamang magapanalangin usab sa tagiyan nining mga istasyon o sa mayngan man usab sa mga nagadumala nini. Daghan pang mga butang nga wala malitok sa mga ngabil ikaw nasayod busa akong gipangayo uban ang kapasayloan sa mga kapakyasan gilawang madawat sa ngalan sus manluwas. Amen. Kay punog makapa ulahin na Sa makausap pa mga kaigalan ug mga kaigsunan, di kita malimot no, sa pagpasalamat sa Dios na labi na yan, bago lang nato nabalitaan mga kaigsunan nato ang mga kaigsunan sa Dios may biliran banda no, medyo napiktuhan gyud sila no tungod sa bagyong upong mga kaigalaan no. Gani sa ato ang mga kaigalaan ug mga kaigsunan sab sa Masbati nga area medyo dako-dako sab ang damage mga kaigsunan, pero atong giampo no nga sa gihapon no ang Ginoo mo ay maga-protection no sa atong mga kaigsunan labi na din southern Leyte ngadto sa may Samar mga kaigsunan sa tanan nato no, Biliran province o ingon man usab diri sa Masbati mga kaigsunan nga mao gyud nagian sa bagyong upong no. Tungod kay grabe usab ang guba mga kaigsunan no nagian no, gani kini motabok no sab ngadto sab sa lain nga isla mga kaigsunan. O sa kanunay di ta malimot mga kaigsunan sa pagpasalamat sa Dios o pagampo ngadto kaniya aron sab nya sa iyaha nga protection sa kanunay mga kaigsunan. Bisag mag-unsa ta sa atong kaugalingon og paninguha kung wala ang iyahang protection lisod kayo mga kaigalan mga kaigsunan. Busa ato nga pasalamatan ang Dios o ato siya nga daygon ini nga kagabion mga kaigsunan og atong i-appeal no sa ato nga mga pagampo ang ato ang mga kaigsunan nga naigo usab sa bagyo na nga ni abot usab dinhi sa ato nga nasod mga kaigalaan no. Og salamat no sa nabalitaan ako murag okay sab naa sa safety usab sila sa pagkakaroon, although naigo siguro ang ilang panimalay na sa pamilya usab ni brother kinining brother Sammy no, nga kinini ang diha banda sa Biliran mga kaigsunan na. So ako nang hinaut nga ang matagusa safety no sa ilang sab nga mga kaubanan. Now, dinita sa pagpadayon mga kaigsunan sa pagtuon na tungod kay mao man pinakatumong og tuyo nato mga kaigsunan aron sab susihon nato ang kasulatan no. Last time atong gitun-an ang mahitungod usab sa bisti mga kaigsunan. Adunay insaktong pagbisti mga kaigsunan isip kita nga mga Kristohanon no. Mo nay atong nahisgutan usab sa nanglabay nato nga mga pagtuon. Gani na naisgutan nato dito nga ang lalaki sumala pa dili siya magbisti og iyas babay kana moy kung Kristohanon natong isgutan biblically mga kaigsunan doon na tayo mabasa no nga ang lalaki dili magbisti iyas babay, ang babay dili usab magbisti iyas sa lalaki no. Deuteronomy 22 versikulo 5 mga kaigsunan no. Ang babae dili magsulob og bisti nga iya sa lalaki ni ang lalaki magasulob sa bisti nga iya sa babae kay bisan kinsa nga magabuhat niining mga butanga dulumtanan kang hiyuba nga imong Dios. Klaro na dong gagisgutan mga kaigsunan ug ato lang gi-review gamay na atong nahisgutan sa nang labay nato nga mga pagtuon na
sa gisgutan ni Brother Richard dinhi, no, medyo di ko ka kuan magkaigsunan sa iyahang gisgutan, pero gusto nako nga ibalik mga kaigsunan ang ato ang focus, no, sa atong nga naagian usab nga pagtuon sa inyong igsuon o dinhi sa kahanginan mga kaigalaan. Gani last time natong gihisgutan kining mahitungod sa insaktong Kristohanong pamisti. No, dili pamalikas na kundi bisti mga kaigsunan, no. Bot pasabot kanang insakto o Kristohanon nga kanana ang sinina mga kaigsunan or gisuot mga kaigalaan mga kaigsunan. Usa na diha kanang gisgutan sa Deuteronomy 22 versikulo 5 mga kaigalaan mga kaigsunan, no. Aduna pay mga gisgutan diha sa ni Apostol Pablo, no, kana ni ang mga pagdayan-dayan nato sa atong kaugalingon mga kaigsunan, kana usab usa sa atong ialang-alang mga kaigsunan atong i-consider, no, atong nga pamalandungan unsa sab ang angay natong buhaton isip kita nga mga Kristohanon mga kaigalaan mga kaigsunan. Sa Diyos mapaling ka, kay mas So ana mga kaigsunan, no, mo nay atong nga gisgutan, no, sa nang labay nato nga mga pagtuon mga kaigsunan. Now, kung doon na may makiglalis ni ana nga bahin mga kaigsunan, matod pas 1 Korinto 11 versikulo 16, no? 1 Korinto kapitulo 11 versikulo 16. Iglesia mga kaigsunan, bisan nga kini inyong alagad mga kaigsunan, matod pa apan kung ang uban daw makiglalis, wala kita ni anang batasana bisan ang mga iglesia sa Dios, no. Sumala pas 1 Korinto kapitulo 11 versikulo 16, no. Tungod kayong uban manggod, no, dunay mga gusto nga ipalusot usab diha nga bahin mga kaigsunan. Ako maning sukod brad, ako maning sukod, ako ani or amo ni, no, dili man ni iya ni sa akong mister, di man ni sa iyas lalaki, kay ako man ni. So kana siya mga kaigsunan nga bahin, no. Di ta makiglalis niya na, pero dunay distinction nga gihatag ang Dios tali sa babae mga kaigsunan og ngadtos lalaki, no. So doon na sa distinction bisan sa ilahang nga bisti mga kaigsunan. Mo na gisgutan diha sa Deuteronomy, no. Og kita gipasidan ang sab diha nga bahin, no. Maayong gabi diha kang Francisco Castillon, maayong gabi diha Brother Aldrin. Og matod pa niya amen, no. Salamat kaayo, no, sa imo sab nga pag-view. Og salamat sab sa nag-share sa ato ang Facebook live mga kaigsunan, si Sister Melogene Espirito, og yan man sab si Adrian Di Costo. Mayong paminaw pag-view sab dinhi sa ato ang Facebook live mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So mo na, no, last time nato nga gitun-an mga kaigsunan naghisgot mahitungod sa insakto nga kaniyang pagbisti mga kaigsunan, na kita walang sabdi naghisgot mga kaigsunan mahitungod sa bisti bisan pas atong buhok mga kaigsunan, no. Kitang mga lalaki sumala pa kaulawan alang nato, no, kanang sobra or nato taas na kayo nga buhok mga kaigsunan nga mura na taog babae. So munay nasulat, no, dili na ako nga pinulungan mga kaigsunan kundi biblical, no, nga gisgutan diha, no, kana nga bahin. Unya ang babae kung taas iyahang buhok sumala pa mahimo kining purong-purong alang kaniya. Mo na, ha. So munay ato nga kanana ang bantayan mga kaigsunan. Kay gani si bisan pa si Apostol Pablo mga kaigsunan naghatag siya panig-ingnan, no. Matod pa niya sa 1 Korinto 11 versikulo 1, manig-ingon kamo kanako, maingon nga ako manag-ingon kang Kristo. So kana mo iyahagi kuan mga kaigsunan yawhag gani sa gisgutan na niya diha sa versikulo 14. Dili lang ni bisti na gisgutan diha mga kaigsunan kundi bisan sa ato ang pamaihon o sa ato ang buhok mga kaigsunan ang mausab nga kinaya wala ba magatudlo kaninyo nga kung ang lalaki may buhok nga taas kini mao'y usa ka kaulawan kaniya.
Apan kung ang babae may buhok nga taas kana usa ka kahimaya kaniya kay ang buhok gihatag kaniya ingon nga igpapandong. Kana no klarong kang hisgutan diha magkaigsunan. Kana mo'y nahisgutan usab nato sa atong miagi nga mga pagtuon mga higala. No, hopefully ato na nga nakuhaan magkaigsunan og pagtulunan unya mahimo usab nga inspirasyon nato no dili kay ingon nga himo-himo ra man na imuha brad. Wa naman na ron. Pero kana biblically mga kaigsunan mo nagisgutan na. So kita naghisgot man ta mahitungod sa insaktong Kristohanong pagbiste. Ug walang naghisgot diha sa pagbiste mga kaigsunan na apil na diha bisan sa ato ang pag-atiman sa ato ang buhok isip lalaki o ingon man usab ngadto mga babae mga kaigalaan. Na? Hopefully kana mo'y makahatag nato og inspirasyon. Maayong gabi diha kang Carissa Romo, no? Kung igagaw ni no minaw nag-view sub sa ato ang Facebook Live. Now, dinhita sa ato sub nga pagtuon ini nga kagabion mga kaigsunon. Maghisgot na sab kita mahitungod sa Kristohanong pagpugong mga kaigalaan. So mo na topiko nga ato nga pagatun-an nining kagabion. So kita mga kaigalaan mituo nga maoy kabubuton sa Dios nga ang tanang mga tao mga kaigalaan makatagamtam og maayong panglawas sa physical og espirituhanon og alang niini siya nagbilin kanato sa klaro nga prinsipyo. Nagisgot kita mahitungod sa Kristohanong pagpugong mga kaigsunan. Bisan gani no dinhi nining mga istasyon mga kaigsunan na pinangunahan sab sa Yes to Health mga kaigsunan nagtudlo sab sila mahitungod mga kaigsunan sa pag-atiman sa atong panglawas. O kana mga kaigsunan mo'y kabubuton sab sa Dios nga ang tanang mga tao mga kaigalaan makakabot or makabaton, makatagamtam sa physical nga or maayo sa physical o espirituhanon nga kahimtang mga kaigsunan. So naglakip na ni ana mga kaigsunan kining gitawag og pagpugong. Sa maning pagpugong kana bang pagdumili sa mga makadaot nga mga butang og paggamit sa mga maayong butang mga kaigsunan. Mo na pagpugong. Wala siya nag-focus mga kaigsunan dito sa pagdumili kundi nag-promote sab siya mga kaigsunan sa mga butang nga makaayo. So kana siya mga kaigsunan managisgutan og Kristohanong pagpugong. Now, biblically mga kaigsunan, giun sa pagtagad sa Dios ang atong lawas. Nganong nga kinahanglan man kaayo ni kaning Kristohanon nga pagpugong mga higala. Nganong kinahanglan man ni kaayo? Unsa man ay pagtagad sa Dios sa tawo or unsa may pagtagad sa Dios mga kaigsunan sa atong lawas. May gabi dia kag Brother Charles Estrera, no? Diya sa may Tagum area mga kaigsunan mayong pagpaminaw pagview diha kanimo. Ang 1 Corintios 6 bersikulo 19 mga kaigsunan naghisgot. Kung wala ba kamo manghibalo nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga naa kaninyo nga inyong nabatunan gikan sa Dios og dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon. Bersikulo 20. Kay pinalit kamo sa usa ka bili. Busa himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas og sa inyong espiritu nga mga iya sa Dios. Klaro no, ang gisgutan diha mga kaigsunan 1 Corintios 6 bersikulo 19 og 20. Giyon sa des pagtagad sa Dios mga kaigsunan ang atong lawas. Atong timan-an no. Say manggod ako maning kaugalingon brad wa kay labot no ay kog bot is akong kaugalingon. Ang Biblia naghisgot mga kaigsunan nga kita sa atong kaugalingon sumala pa dili na kita ato sa atong kaugalingon. Kay nga naman kita ang atong lawas mga kaigsunan mo ay templo sa Espiritu Santo. Unya na kay sigutan man diha nga dili
kamo inyo sa inyong kaugalingon. Nya say dunay motambag nato mga kaigsunan, brad, murag makadaot na. No? Dili na maayo sa imuha nga panglawas. Sahay mo ingon ta mga kaigsunan nga pasag di ko, brad, kay ako man ni, no? Ako maning kaugalingon, wa kay labot. No? Biblically mga kaigsunan ang naghisgot dinhi, no? Dili tungod sa atong igsuon nga ni tambag nato, no? Kun dili kini siya mga kaigsunan, dili sumala pang gisgotan, dili nakita ato sa atong kaugalingon tungod kay kita gipanag-iya sa Dios, og ang atong lawas mga kaigsunan mao'y templo sa Espiritu Santo. Versikulo 20, nga naman kay pinalit kamo sa usa ka bili. Nahinomdom kamo mga kaigsunan, o nahinomdom ba mo, no? Sa diyang si Adan o si Iba mga kaigsunan nakasala mo to, nagbisti sila, no, sa nang labay na to nga pagtuon. At that time mga kaigsunan ang tao nahulog sa pagpakasala. So aron nga malukat mga kaigsunan, mo to si Kristo namatay dito sa Kalbaryo sa cross. Busa kita sa atong kaugalingon sumala pa, pinalit na kamo sa usa ka bili. Busa unsa atong himuon? Himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas ug sa inyong espiritu nga mga iya sa Dios. Munang dili ta magkapangulipas ni ini mga kaigsunan. Moingon ta nga ingonani gyud ko, brad, ako gini mao na gyud ni akong kinabuhi, no? Say dili na mo makakuha, no? Inani di na nato tagaan og pagtagad mga kaigsunan natong kaugalingon bisan pa gani, no? Sahay nining kalibutan na mga kaigsunan dunay daghan kaayo nga mga makadaot, no? Pagkaon, ilimnon o guban pa mga kaigalaan mga kaigsunan. Kana siya tanan mga kaigsunan magkos o kadaot sa atong lawas. Nya atong hinumduman, kita templo sa Espiritu Santo. Kita dili na ato sa atong kaugalingon. Kana may gisgutan sa Biblia mga kaigsunan. Now dugang pa. Now diha sa maong hisgutanan usab mga kaigalaan. Unsa may pasidaan nga gihatag sa Dios kung atong gipasidan-an o gipasagdan mga kaigsunan ang pag-atiman sa atong lawas. Unsa may pasidaan sa Dios? Atong basahon mga kaigsunan ang 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17. Unsa may gisgutan diha? 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 16 ug bersikulo 17. Wala ba kamo manghibalo nga kamo templo sa Dios? Gani bersikulo o kapitulo 6 bersikulo 19 nagisgutan dito, no? Gisgutan dito mga kaigsoon nga kita ang atong lawas mo'y templo sa Dios. Gipaklaro usab din his bersikulo 16 mga kaigsoon sa kapitulo 3 sa 1 Corinto. Wala ba kamo manghibalo nga kamo templo sa Dios o nga ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo? Kung may tao nga magalaglag sa templo sa Dios, ang Dios magalaglag kaniya, kay ang templo sa Dios balaan o mao kana. Kinsa daw? Kamo. Klaro mga kaigsunan, agisgutan sa Biblia 1 Corinto 3 bersikulo 16 og 17. Ganiha 6 bersikulo 19 ang atong lawas templo sa Dios. Unya nagpuyo sulod nato kay sumala pas 20 dili nakita ato, no, kay gipalit na tas o sa kabili mga kaigsunan. Gidugangan din his 3 bersikulo 16 nga ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha nato o dinhi nato, no? Now, kung atong laglagon or kung si bisan kinsa sumala pas bersikulo 17, si bisan kinsa nga magalaglag sa templo sa Dios, sumala pa, ang Dios magalaglag kay ang templo o magalaglag kaniya. Kaya ang templo sa Dios balaan,
og mao kana kinsa man kamo. O, kita mga kaigsunan, ang atong lawas sumala pa templo sa Dios. Nga timan-an na to ha, ang naglaglag sa templo pagalaglagon usab niya. Kay ang atong lawas templo sa Dios balaan o kana walay lain kita mga kaigalaan o mga kaigsunan. Bisag unsa ang atong buhaton, mokaon man ta mga kaigsunan, mo inom og bisan unsang atong buhaton mga kaigsunan, kung kana siya makadaot sa atong lawas, adunay bantayan na to, no? Kay ang Dios sumala pa siyang gisgutan. No, gisgutan ni Apostol Pablo mga kaigsunan, siya magalaglag kaniya, no? Sa dihang siya mga kaigsunan or kita mga kaigsunan laglago na to ang templo sa Dios. Usahay, mayon tawa man ko nang laglag og tao mga kaigsunan, wala man ko mo laglag og tao brad, wa man ko mo kanana ang pasakit sa akong isig ka tao. Wala bitaw, no? Pero usahay mga kaigsunan sa ato ang practices atong kinabuhi, gilaglag na to ang templo sa Dios. Saan sa nga bahin? Muna kong giingon mga kaigsunan, no? Wala ta mulaglag sa templo sa Dios ngadtos ubang tao. Tungod kay kana sab sila giila nga templo sa Dios mga kaigsunan. Na wala na to magpasipa, wa ta mo pasipa mga kaigsunan ngadtos uban. Pero sa atong kaugalingon mga kaigsunan, doon na tayo mga dili maayo usab nga binuhatan. Dili maayo nga makadaot usab sa atong lawas. Busa mga kaigsunan, no? Diha sa pagkaon, no? Pag-inom, tanan mga kaigsunan nga may makadaot nato. Atong hinumduman mga kaigsunan, kita templo sa Dios. Unya kining maong templo sa diha nga atong laglagon mga kaigsunan, atong daoton, atong gubaon, no? Di man day ni daoton, no? Kaysa dinhi Cebu mga kaigsunan ang daot ni payatman. Mindanao siguro, no? Pero kung atong gubon mga kaigsunan kining mao nga templo nga mao kita. Kita unsa man mahimo nga kanini ang pagalaglagon usab niya. Dias pagkaon mga kaigsunan, ang Dios do na siya girekomenda, no, ga alang sa katawhan mga kaigsunan. Una-una ngadto sa panahon ni Adan mga kaigsunan, ang Genesis kapitulo 1 bersikulo 29, do na girekomend ang Dios. Do na gihatag ang Dios mga kaigsunan human sa paglalang mga kaigalaan. No, ilabi na sa ilahang nga pagkaon. Genesis 1 kapitulo 29, no? Kapitulo 1 bersikulo 29. Mao din na siya mga kaigsunan, no? Nagkarambol. Genesis kapitulo 1 bersikulo 29. Og mingon ang Dios, tanawa gihatagan ko kamo sa tanan nga mga balili nga nagahatag og binhi nga naa sa ibabaw sa naong sa yuta o tibuok nga yuta. Og sa tanan nga kahoy nga may bunga, sa kahoy nga nagahatag og binhi, aron alang kaninyo, sumala pa, kini mahimong kalanon. Managisgutan sa Biblia mga kaigsunan, Genesis kapitulo 1 bersikulo 29, no? Muna usay mga kaigsunan nag-abot sa eskwelahan, no? Pabot ni nutrition month. Doon na din ay mga slogan mga kaigsunan may tungod sa pagkaon og gulay, pagkaon og prutas, no? Tungod kay matod pa makahatag og maayo nga panglawas mga kaigsunan. Bisan ang Dios, no? May recommendation sa Dios, may iyang gihatag mga kaigsunan nga pagkaon sa katawhan. Pagkaon sa unang ginikanan nato, no? Nga iyang gilalang sa dito tanaman sa Eden mga kaigsunan, no? Now, unsang pagkaon usab? Dirita padayon magkaisanan. Bersikulo 18. Kini magapaturok usab kanimo og mga sampinit og mga kadiyapa, no? Sa diha nga ang tawo mga kaigsunan nahulog na sa pagpakasala. Na advance ta, no? Dinhi sa Genesis kapitulo 3. No? Genesis kapitulo 3 bersikulo 17 ngadtos 19.
Kato sa wala pa mahulog ang tao mga kaigsunan, Henesis 1:29. Sa dihang human nga gilalang ang tao mga kaigsunan, si Adan ug si Iba, yang gihatag dayon ang pagkaon nila mga kaigsunan, Henesis 1:29. Na? Now, sa dihang nahulog na sa pagpakasala mga kaigsunan ang tao, ang Dios adto na siya gihatag usab nga pagkaon. Henesis Kapitulo 3, versikulo 17 ngadtos 19. Kini nga tayo mga kaigsunan, versikulo Kapitulo 3. Kuana na siya, no? Dinhi nga time, ang tao mga kaigsunan nahulog na sa pagpakasala. Si Adan ug si Iba mga kaigsunan, nikaon na nitong kahoy nga gidili sa Dios ngadto kanila, no? Katong bunga sa kahoy mga kaigsunan sa pag-ilang sa maayong dautan. Now, atong basahon, Henesis Kapitulo 3, versikulo 17 ngadtos 19. Og miingon siya kang Adam, tungod kay gipatalinghugan mo ang tingog sa imong asawa, og nagkaon ka sa kahoy nga gisugo ko kanimo sa pag-ingon, dili ka magkaon niini. Sa nahitabo mga kaigsunan, tinonglo ang yuta tungod kanimo. Pinaagis kahago, magakaon ka gikan niini sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Yahay ron takay sila mga kaigsunan sa diha nga sila didto sa tanaman sa Eden mga kaigsunan. Nga naman, kay igo raman sila nga mang-harvest o manguha raman sila og mga prutas, no? Nga nausab sa tanaman sa Eden mga kaigsunan. Pero sa dihang nahulog sa pagpakasala mga kaigalaan ang tao sa may nahitabo, nahimong tinonglo mga kaigsunan ang yuta tungod kang Adan, tungod kay siya misunod lang ngadtos kanana ang gibuhat sa iyang asawa, ni kaon silang duha mga kaigsunan sa kahoy nga gidili sa Dios ngadto kanila, o sa bunga sa kahoy mga kaigsunan nga gidili ngadto kanila. So sila muna bisan hangtod karon mga kaigsunan, ang tao kinahanglan maghago na siya aron nga maunsa man mahimong makakaon, no? Nato man aning gingon sa Dios dinhi, no? Matod pa, pinaagi sa kahago, magakaon ka gikan niini sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Versikulo 18. Kini magapaturok usab kanimo og mga sampinit, og mga kadyapa, og magakaon ka sa mga hilamon sa kapatagan. Namo na ni nadugang mga kaigsunan, no? Sa Henesis 1:29 mga kaigsunan, magakaon siya sa bunga sa kahoy mga kaigsunan. Gisgutan diha. Bisan sa sumala pa tan-awa gihatagan kamo sa tanang mga balili nga nagahatag og binhi. Nya sa tanang kahoy maoy nga may bunga sa nga nagahatag og binhi, alang kaninyo kini mahimong kalanon. Now, sa nahulog na ang tao mga kaigsunan, Henesis 3, versikulo 18, dunay nitubo mga kaigsunan nga dugang, kini magapaturok usab kanimo og mga sampinit og mga kadyapa, nga magakaon ka sa mga hilamon sa kapatagan. Mo na hinungdan mga kaigsunan, no? Una, prutas na tatoy lahang kuan, di naman to sila kailangan pa og kuan. Kanada ang sobrang hago mga kaigalaan og mga kaigsunan. Pero sa diha nga nahulog na sa pagpakasala, nanurok na muning doon na mga sampinit, doon na mga tunokon mga kaigsunan, no? Actually, ang gihimo sa Dios nga mga kahoy og mga balilis kapatagan, perfect man, no? Walay mga tunok. Pero tungod sa pagpakasala, mga kaigsunan, nahulog ang tao, mo na nanurok na ning gitawag nato og kadyapa, sampinit, na makasangit ra ba mga higala, na mga paksi gyud imong panit. Mo na siya mga kaigsunan. Tungod na o resulta na mga higala sa pagpakasala sa atong unang mga ginikanan. Nya, diha niya na mga kaigsunan, motod pa, magakaon ka sa mga hilamon sa kapatagan.
Na mo na ni nadugang mga kaigsunan sa diha nga ang tao nahulog na sa pagpakasala. 19. Sa singot sa imong nawong magakaon ikaw sa tinapay. Hangtod nga mo pauli ka sa yuta tungod kay gikan niini gikuha ikaw kay abog ka og sa abog ikaw mo pauli. Mo ni mga kaigsunan, no? Ang tao ang gipakaon sa iya ha, gihatag sa iya nga disenyos Ginoo pagkaon, mao gyud to, no, ang una. Pero kay nahulog sa pagpakasala, nanurok tong mga tunokon nya kaon na siya gilamon sa kapatagan mga kaigsunan. Nya kinahanglan maghago na siya aron usab siya nga makakaon og tinapay. Sumala pa. Si Jesus kanimo Muna gisgutan mga higala din has versikulo 19 sa Genesis 3 versikulo 19. Hopefully mga kaigsunan, no, anyo hanggang nasundan sa batong gisgutan. Now, unsa mang pagkaon usab mga kaigsunan na ang girekomenda sa Dios panahon sa lunop. Doon ay mga times mga kaigsunan, no? At first dito gikan pero doon ay mga lalong pa niini mga kaigsunan. Siguro sa sunod nato usab ng mga pagtuon ato paning dugangan mga kaigsunan. Doon ay mga stages manggod sa panahon nga gitugot. Doon ay pagkaon mga kaigsunan ingon ini. Doon ay panahon nga ingnana hangtod usab nganhis ato nga kapanahonan. Pero dinhi nga bahin mga kaigsunan ang Dios, no? Doon na sab siya gi-recommend nga pagkaon mga kaigsunan panahon sa lunop. Genesis kapitulo 9 versikulo 1 ngadtos 4. Osbon ako Genesis kapitulo 9 versikulo 1 ngadtos 4. O gipanalanginan sa Dios si Noe og ang iyang mga anak og mingon kanila, magmabungahon kamo og managdaghan kamo og lokpon ninyo ang yuta. May gisaad sa Dios, no, ngadtos mga anak ni Noe mga kaigsunan mo ni mo na ni nahibiling buhi mga kaigsunan at that time, no, sa lonop mga higala. Now versikulo 2. Og ang pagkahadlok tungod kaninyo og ang pagkakulba tungod kaninyo moabot sa ibabaw sa tanang mga mananap sa yuta. Sa daw moabot mga kaigsunan? Mahadlok na ang tanang makulbaan, mahadlok na mga kaigsunan ang tanang mga mananap sa yuta ngadto nila. Og sa tanang mga langga mga kaigsunan sa kalangitan, sa tanan nga magakamang sa yuta og sa tanang mga isda sa dagat, sa inyong kamot ginatugyan sila. Mo na hitabo mga kaigsunan human sa lunop na kay or sa panahon sa lunop mga kaigsunan. Versikulo 3. Ang tanang butang nga nagalihok og buhi mahimong kalan-on alang kaninyo. Ingon sa mga utanon og mga balili gihatag ko kaninyo ang tanan. Ano na gidugang mga kaigalaan ng mga kaigsunan, no? At first, dito sa Genesis 1:29, doon ay girekomend ang Dios nga pagkaon nga to kanila. Tungod sa pagkahulog sa pagpakasala mga kaigsunan, pagkaon nga gihatag sa Ginoo, hilamon sa kapatagan, unya dahil nadugang ng pan o tinapay mga kaigsunan, nga kinahanglan mag-labor on na sila ug maayo mo maghago sila mga kaigsunan aron nga makakaon ni anang mao nga tinapay mga kaigsunan. Nya dinhi sa dihang nahulog na or miabot ang lunop mga kaigsunan na sumala pa mga hadlok ang mga mananap, mga langgam sa kalangitan nga naman. Versikulo 3. Ang tanang mga butang magalihok og buhi mahimong kalan-on alang kaninyo. Ingon nga mga utanon og mga balili gihatag ko kaninyo ang tanan. Apan ang unod uban ang kinabuhi nini nga mao ang dugo dili ninyo pagakanon. kay punog makapa ulahin na sa
Mo na gisgutan diha sa bersikulo 4 mga kagalaan ug mga kaigsunan, no? Bersikulo 3 o tanon og balili gihatag sa Dios ngadto kanila. Bersikulo 4, apan ang unod uban ang kinabuhi niini nga mao ang dugo, dili ninyo pagakanon. So, ingon ni ana mga kagalaan ug mga kaigsunan, no? Dunay mga ilisgutanan usab niini mga kaigsunan nga gihanay usab, no? Ani nga bahin mga kagalaan ug mga kaigsunan. Gusto nako ning usa-usahon usab, no, sa sutod nato nga pagtuon mga kagalaan tungod kay nindot usab kini nga bahin, no? Gani sumala pa ang Dios bisan sa pag-abot usab nila sa Kanaan mga kagalaan, na labi na sa mga katawhan sa Dios, mga Israelitas, no, sa ilang pagbiyahe hantod miabot sila ngadto sa Kanaan, adunay gihatag usab ang Dios nga pagkaon alang kanila. Pero sa sunod na to nga mga pagtuon mga kagalaan ug mga kaigsunan, ato gini nga isa-isahon, ato nga hisgutan mga kagalaan ug mga kaigsunan ang stage by stage mga kaigsunan sa panahon sa pagtugot pagkaon na sa unod gikan sa prutas mga kaigsunan ngadto sa balili ngadto sa pan, no, nga gihatag sa Ginoo hangtod nga ni panahon nga ang Dios nagtugot mga kaigsunan sa pagkaon sa mga kanana ang unod og unsa makaha, no, sab sa ato ang kapanahonan mga kagalaan. So muna ato ang hisgutan, no, nining o sa sunod usab nato nga mga pagtuon. Pero kay ang atong oras mga kaigsunan, no, medyo paspas og banan siguro, no, medyo ulan-ulan ra ba siguro sa ato ang sa gawas mga kagalaan o mga kaigsunan, pero sa gyapon, no, atong pasalamatan ng Dios. Now sa aging pagtapos mga kaigsunan sa atong programa nini kagabion, magampo na kita. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaw sa kitaas sa mga langit. Salamat nini nga kay gayonan mo gihatag sa mga lagad, ikaw lamang mga panalangin sa imong mga pulong nga among natun-an hini nga kagabion, ikaw lamang usab mga giya pa usab kanamo ngadto sa bang mga kamaturan nga wala pa usab mapahat ngadto sa mga katawhan, o ikaw lamang magapanalangin sab silang panginabuhi o sa tanan usab nga nagabuhat sa imong kaumahan, ikaw sab magapagkamayo o magagiyang ato kanila. Sa mga interesado, ikaw sab magadugang pas ng kadasig pagsusis kamatuoran o kining tanan akong isalig og kitugyan ilaw magmadawat sa ngalan sa Usman Luwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalan o mga kaigsunan dinhi sa tingog sa reformasyon, no, in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kini si Brother Aldrin Romo dinhi sa tingog sa reformasyon, magaingon kaninyo mayong gabi og daghang salamat kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon, ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingog ug mituman sa pulong sa Ginoo, kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon, ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement, ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.